For today's video nata karon sa kusina, nagiwa-hiwa sa mamaliling sa kangkong ug ampalaya. Simple ra kay ni nga pagluto guys, sagulan ra ni niya og kanang sibuyas, dahon, bombay ug ahos. So mao na i-mix-mix. So mao na pwede na kaunon. Salin gabi kaon tani kay wata ka kaon. Pati asa kong plato. Wata ka kaon ni gabi. Bago ko ligo, pahuway sa ako mga 5 minutes kay kwaon ako akong anak. Kaon sa taog orange. Orange? Orange. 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 Kaon sa tani. Kay holiday sa Mandawi, wala tay trabaho. Kwaon na sad nako akong anak. Naghatod ko gani ha, karon 12 naman hapit kay 12:10 ilang out. Kwaon na to, half day raman. Nabili nang akong kuang kanang cream, sunblock sa no tuwa sa office o nako na daw. Lipstick na lang ko, ha? Naman? Yeah. Mag sunblock man ko mugawas. Walang ko nagkilay. Kung buhok di man ni nako sudlayon pila na katuig di ko manudlay ma. Kung man sudlay akong buhok ngana lang na. Kamot ra kong isudlay para dili mga pangtang kay. Kuan ni siya. Taasan na sa akong buhok eh. So kay maayos akong buhok no, magpaputol ko. Hindi man ganahan si Sky eh. Ayaw na lang. Di ganahan si Sky man magpamubo ko, magpa-short ko. Ganahan ko magpa-short ko kay dugay na nga wala jud ko pila na katuig no wala. Pangkuan na sad ba new look. Nawataas na akong buko. Yeah, magpaabot pa kog December. Lain na kay mura na tagtiguang ani. Pasok buhok. Tamis. Mag sunblock ta para itom atong naong dili mo sa mutong itom. Nanan ta mag sunblock kay grabe init kay sa gawas. Ngaw ta guys. Ngaw ta o mao. Mamaliling. Murag sugar. Hapit ko munggos sa gawas ma. Hapit ko munggos sa gawas. Munggos. Nindot ganahan ko sa ilang munggos kay sila jud nagluto ba ang uban man gud kay kanang luto na nga daan nga takos lain man. Kabalo mo nga tag 15 rang serve sa iya munggos. Sa uban kay 20 na dito sa akong gitrabahoan. So na kung walay trabaho, palit yung kog munggos kay makatipid ka, 15 ra gud ang takos kaysa magpalit ka or palit ba? Kaysa magluto ka. Kung magluto ka, dako imong gasto. Ano nindot sa jud kong luto no. Pero gusto man ta nga dali ra nya. Yan na ba dali ra. Palit na lang ta. Ganahan man jud ko munggos eh, paborito mo gid na ako. To guys. Kuwaon na nako akong anak. Kinahanglan ako mulakaw. Sige, bye.